ay sa nanguyab sa ako Ay, sad. Akong to nanguyab sa imuha, day. Uy dong, di jud ka makapasar sa ako Ngano di man ko kapasar sa imuha, nga nindot magog trabaho. Usa man ko ka security guard. Ngano di magaganahan ako. Yaw! Unsa may nakaiyo ana nga kanindot na kog trabaho? Security guard, formal, matso, takog lawas. Ngano di magaganahan di ay? Sa tinuod lang guys no, di jud ko ganag mga security guard. Ngano di magaganahan security guard nga mga matso man ni. Kaming mga security guard, mga matso mi, dagko kay mig mga dughan. Dagko sa kay mig batuta. Ngano di magaganahan security guard? Gamay ra kay sweldo. Dagmay bitag sweldo, pero dagko man sad kay alho. Hit kay nako ni mga security guard. Kami sang mga security guard, hit sad kay namo ng mga babae nga mga hilason, murag mga gwapa, naay mga lawas, murag lapay. Kung ikaw usa ka security guard, Nganom day? Usam day problema na mo mga security guard. nagplano kang manguyab nako. Sos bisag security guard ra ko. Wasad ko'y plano manguyab si Muhay na imong batasan, di makaog iro. Di jud ko musugot nimo. Labaw na kung di ko musugot nimo. Kay ngilad kay kag batasan. Ngilad kay kag kinaiya. Wasay manguyab nimo mga security guard oy. Kapilingon pud mong bayhana ka. Di jud ko ganahan sa mga security guard. Nganong di man kaganahan og security guard? Nga kami mga security guard, mga matso kay me. Napaya mo mga batuta, pertindag ko Makakuan yun, masangkog sa atay-atay, masangkog sa matris. Ano mga ganang security guard? Kaluod anak mo trabaho uy. So may nakaluod na nga kami mga security guard, mga neat, mga gamitan naon, mga matso. Ganong di man na kaganahan ng mga security guard. Saan na imong ganahan? Ang gusto dyan na ako kay kanang mga seaman, mga pulis. Ano, mo na akong mga type. Hilasuna po di mo day, ay mura magkagwapa. Mili magkagpulis og siman nga kanay mong naong di man na madawat nila. Mga kamong boys, before mo manguyab o babae, sure na yung trabaho ang makabuhi. Kasi ora na among mga trabaho nga makabuhi. May bisan pag 5 kabuk asawa, kaya na mong buhion bisan pag napo kabuk. Ay lang mig tamay-tamaya mga security guard. Kay kaya na mong buhion bisag pila pa kabuk asawa. Di jud ko ganahan ang isang kahig, isang tuka lang. Ano mo nasabi? Ano nagaingon man ka nga isang kahig isang tuka lang may mga security guard? Kita ba ka nga nagkaon mi sa usa ka adlaw kausara? So kamong mga sikyo, asa kayo, Muasa sa unsa man? masugton mo na mo. Ay na lang sad pagdahom. Nga manguyab sad minimong mga sikyo. Kay dili sad mi ganahan og mga niwang. Mas ganahan mi katong mga tsabi. Di mi ganahan ang mga niwang kay bukugon. Hit kay nako yung mga sikyo ay. Hit sad namo ng mga niwang ay kay bukugon. Ew. Yo! Tugad-tugad panguyab sa ko ang mga sikyo ha. Ayaw sad patugat-tugag pangandoy na mong mga sikyo ha. Kay bisag isa. Wa gay manguyab nimong sikyo kay bukugon kay kaglawas. Ay di mo maka-afford. Na, labaw sa kang di ka-afford na mong mga sikyo. Wa kay kasuhol na mong mga sikyo. Di mo ka-afford sa akong gusto. Labaw na kang di ka kagusto sa among mga ka-afford. Ay, labaw nang dili ka ka-afford sa among mga gusto. Kaya among mga gusto, mga chubby. Dili para nimo niwang. Bleh.